Straight to the point. Unya si Saldico mga higala, una niyang video, doon na sa ikaduhang video, doon na ikatulong video. Atong i-evaluate mga sukid tigpaminaw ning mga videos. Straight to the Nining point. Saldico mga kahigalaan, no? Ang iyang mga pamahayag, doon na mga area diha nga mahimong credible si Saldico, doon na po iyang admission dihan dapita nga medyo naningkamot po siya mahigalag luwas sa iyang kaugalingon. Murag nga tambagan siguro ni abogado mga kagilaan nga ang kuna lang ng naa diha kanang uban nga naa nga mga nahitabo pero kana na ang krimen nga kana na ang duna kay bahin ay lag ang kuna. Kaya delikado man kini mga higalang admission bisan pa mga higala gwa ni manutaryohe mahimo man ning admissible again sa nag-admit. So tan-aw nako medyo maro sa ning iya mahigalang statement. Pero kung imong i-evaluate, angay po ning tagaag pagtagad mga sukid tigpaminaw. Ha? O si Senator Ping Lacson mga higala, isip mo chairman sa Senate Blue Ribbon Committee. O kining iya mahigalang pagka-investigator iya yung tinudoon mga sukid tigpaminaw. Angay matarong lang sa gyud. Nga iya mga higalang hatagag pagtagad mga higala kining mga information nga gihatag ni Saldico. Straight to the point. Kung tinuod ka nga nangita as kamatuuran, anyway, subject pa man nimo og cross-examination. Kay permiro mga higala, napasaldikos Pilipinas, niingon mas Lacson nga, di lang na ito imbitaron kay na ay interparliamentary courtesy. So, walang imbitara. Sa dihang nakalakaw nas gawa sa nasod, di lang gihapon ko no, kay interparliamentary courtesy. Nga pag-resign niya isip congressman, di wala na interparliamentary courtesy. Murag na hilo mahigala itong panahon na sa Lacson. Straight to the point. Ang sunod mga sukid tigpaminaw kay nagplano na unta to nga imbitaron na lang pinaagi sa Zoom. Nya murag na okay no tato. Karon mahigala na ni unaman og gawas ning video mahigalang Saldico nga medyo lahi man mga kagalaan ang tunada sa ang video. Dili man mga higala paglaban hinoon sa administrasyon, iduot mahinoon mahigalang administrasyon. Straight to the point. Usab na po na ni Lacson, basin ko no o gamiton sa propaganda ni Saldico. Ato lang ni agi katawa mahigala kay kinis Lacson mga higalaan, okay man ta ni siya mga higala pero karon ba murag I hope mga higala nga dili madayunan kay mura ba ni og kanang nag-drive ba og sakyanan unya murag wa na mo subay sa tarong dani subay na gamay sa kanal. Mayo og makabawi pa ka iyay makabantay sa bay na subay na kas kanal. Maliwag pagbalik mahigala nga mabalik sa tarong dan. Kay kung tinuod kang investigator mga sukid tigpaminaw kanang unsa isulti sa witness mga higala. Medyo ang witness man mga kagilaan mao mahinagdutan hinoon og maayo indekin. Ibutang ta katulad na asgutisa mahigala asa nakasgutisa ron mga sukid tigpaminaw nga matod para bang Saldico ang tibok resources sa gobyerno gigamit aron pahilumon siya di gyud lalim na tuod og ang gobyerno gyud mga higala maoy imong ikabangga kay naagod ang tanang resources walay nahibaw asa karon mga higala si Gutisa no hasta si Senator Marcolita wa mahibaw og asas Gutisa ron. Straight to the point. Pero daan na to mahigala nga gitirahan si Gutisa labot sa iyang affidavit. So karon kini mga higala Saldico nisulti naman kung investigator ka mga kigalaan imo ning klarohon be unsa man iyang pamahayag Saldico be. Ato kaning imbitaron sa kini ang atong Blue Ribbon Committee hearing. Ato kaning imbitaron sa Blue Ribbon Committee hearing para maklaro tani nya ma-cross examine nato. Kay og mao pa gani pagsulti may galang Gutisa ani ining matawag na to mahigalag ko og imong tan-awon may gala ang testimonya niya pinaagi sa iyang recorded video daghan tag mga questions ana. So kung imbitaron nimo na og usa ka matawag na to mahigalag proper forum or Senate Blue Ribbon Committee hearing kay nahuna-hunaan naman na permiro nga i-zoom na lang nila si Gutisa asi kini ni ang ko nahuna-hunaan naman nila nga ilaw untang ipatestimonya mahigala pinaagi sa Zoom. Straight to the point. Nya karon na usab naman ila mahigalang huna-huna. Kung gusto kag kamatuoran gyud
malagmit kini si ko mahigala, mahimo man ning ingnon nga ipa notaryohin ang imong affidavit. Kana dili nang kutos yung pamahayag kay mahimo magunin kining kangko giuna-una lang niya ni mahigala og pamahayag mahigala sa video o gi-circulate daan kay nabalakas siya mga higala sa iyang kahimtang karon o nabalakas ang threat karon sa ang kinabuhi. Straight to the point. Pwede man na mga sukid ng paminaw. So nag-una-una na siya mahigala, mao ni lagi akong example ninyo katong kang Manto ba. Nauna-una na siya mahigala og pa-interviews kahanginan wa pa sa mo surrender kay oras mo surrender na siya di naman sa ma-interview na. Wa nay panahon. Dili na ka makapagawas mahigala sa imong side. Kay mahimo man og imong interview mo dili pa interview kay nanas kustodias pulis. Karon after pagka dakpan kana na ang surrender Manto, gisa may nag-interview na. So katos Manto, inutok to yung gihimo nga magpa-interview ko daan sa akong plano nga mo surrender para nga mabati na daan akong side. Straight to the point. Buhan og unsay mga senaryo nakibaw na siya, Akong duda ini kini saldi ko inday kin mo ni ang tan-aw nga bida. Delikado tag mamatay ta ining kalakiha. Straight to the point. Base niya mo ingon paulit sa Pilipinas, paulit sa Pilipinas. Unya kana saldi ko mahigala kay advance pa nag-utok. Unya oroy inikabot sa airport mahigalag parihas ang Ninoy Aquino na. Straight to the point. Dili mga higala sa makapagawas og statement daan. So muna nga may isulti sa daan mahigala sa video. Na sa video niya sa third video. Ingon sa basin og mag-hire og kuan ko no. Kay kanana ang kung ikaw makadawat kag threat sa imong kinabuhi, ikaw mismo maka-evaluate nga murag grabe-grabe na nga threat na. Sumuna nga iyan ang gihimo mga higala dunay rason si ana. Pero og maghisgot ka mga higala giingnan lakson wa may probable value kay wa mga higalay kini ang notaryo ng maong video. Straight to the point. Na ato sa nang klarohon mga sukid dig paminaw kay maghisgot tag probable value lahi ba na sa admissibility of evidence kana nga stage dayon pagpamahayag mahigalan ko asay maayo gibitaron lakson na para maklaro og ngadto niya na ipabuhagay sa Senate Blue Ribbon Committee at least dunay proper mga higala nga kini ang forum makapanumpa sa mga kagalaan di mahitabo na nga dunay mahimo nang admissible na tanan kanang maong mga pamahayag mga sukid dig paminaw. Straight to the point. Kay kanas pagkakaroon akong tan-aw na iyan ang panghapin daan ni ko nga buhan og mao man ang third video nga basin og mag-hire o patay niya o kaanha sa prisuhan siya mamatay. O kasabot gobyerno goy ang kontra. Ibutang taron mga higalag manggawas anang warrant ron. Nigtugpa niya sa eroplano. Mahimog daghang mga panghitabo ba? O niya tuwa na kas kustodiya, do naman ka mahigalay mingon ka nga mo tingog ka unsa. Mahimo man kang under control na mahigalas na nagkustodi nimo. Nga dili pa tingogon, dili pa interview inana. So kinaiya naguna-una na siya mga higalag, himo nag-video daan, i-circulate na daan para mabati na daan iya side. Nining maong panghitabo mga sukid tig paminaw. Straight to the point. Tanaw na ko guided ba sa legal si Koday? Tanaw ko na kanang iyang statement magala unya kanang iyang pag-ingon nga kana hinoon dako nga mga kantidad. Wa ako no say labot, wa ako sa kadawat. Kanang napita mahigala medyo sa iya mapamahayag kan napita medyo dili muro na ni kamot sa glusot sa kaugalingon. So ngano man kay kanang admission mahigala bisag wala na manotaryohe kaning admission ana niya iyang pamahayag admissible na batok niya. Straight to the point. O na nga kining iya minalito sa niya. Pero kanang pag-ingon niya nga gitawgan siya ipa-insert ning 100 billion kanang puntuha may gala isip chairman sa Senate Blue Ribbon Committee. Kanang puntuha angay ng paminaw ni Lacson. Straight to the point. Dili mahigala mo conclude ayon sa Lacson mga sukid tig paminaw ana. Kinahanglan ng dapita nga iyang tagaag pagtagad mga sukid tig paminaw. Unsa may kapasalig sa Senate Blue Ribbon Committee pananglitag mo uli saldi ko. Magkapasalig sila nga ma-safety saldi ko. Straight to the point. Or maingon saldi ko be mo testify sa kudaan pinagi og Zoom. O niya mo uli ko din na nagkahumanan akong testify. Okay mo. Straight to the point. Kaning napita mahigala medyo murag nagkaanam na gyud mga kagilaag kataw-anan Isip investigator mahigilakson murag na kuan siya ron. Ang iyang baruganan mga higala medyo dunay mga tao nga maka-question gyud na unsa man iyang paglaro daping.
Straight to the point. Arita mahigalas tunduga mga hisgutanan karon na mga kaigsunan atong balikan mahigala kay nigawas naman ni mahigalang adtong Biyernes nigawas tong first nga video ni Saldico. Napaday part 2. Unya napay part 3. Iyan ang giputol-putol mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Now, ato mga higalang paminawon kining iyang mga gipamahayag sa video mga sukin tigpaminaw aron nga maklaro tani mga kagalaan kining maong mga panghitabo nga iya mahigalang gisulti pinagi sang video. Tan-aw nako mga sukin tigpaminaw kung tinuod ni nga do na say threats ang kinabuhi. Masabot na to may di man ni basta-basta siguro noong inani kay lima kag imong kontra ang tibuok Philippine government ani mahigala nga mga officials nga dagko no. Nya ang imong gidawit ang presidente nga speaker of the house mga gamhanan ni sila mga sukit tigpaminaw mo na inyong Saldico nga delikado kayo kay gigamit sa gobyerno ang tanan nga resources pahilumon siya. Straight to the point. Kini hinoon dili man ni ingon nga of course, sa part may galang Saldico, kanto bitaw mga kigalaang siguti sa ron, wa man mahibaw ighain na ron day, naunsa na magkaroon taon. No? Kay laliman ka ba po niya, ang imo mahigalang gitumbok ang speaker o ang presidente, ngilngig kayo na. So muna nga, iyan ang ipaagi mahigala og video lang sa. Kay kini magod mahigala, mag-istorya tag tinuod. Kini si Saldico, mga sukit tigpaminaw, kining iyang ang atong pagduda nga kini Saldico mao gyud ni kawatan karon ni angko na ni sa mga sukit tigpaminaw nasa mga pamahayag nasa mga admission pero medyo dunay portion nga wa niya angko na nga wa kuno sa maka-apil niya pamahayag na mahigalay portion nga angay tagaan og pagtagad napoy mga portion nga murag makapangyamid ta kanang moingon nga wa si apil. Pero malagmit nga kining dapita mahigala gihimo niya ni aron pod nga dili sa mahigala sikwate sa iyang kaugalingong pamahayag. Straight to the point. Kay kana mahigala ang iyang pamahayag admissible man na batok niya. Mao ni mga higalang iyang malagmit gituyo ni nga iya mahigalang mga giangko na asay giangko na ay wa mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Ugunya kini ni ang kung atong i-evaluate kini ang gisulti malagmit kinahanglan ni siya mahigala og kung tinuod lang gyud mga kagilaan nga pagpangitag kamatuoran ang atong Senate Blue Ribbon Committee hatagan sa gigayon nga maka padayag mahigala sa iyang sa iya mga higalang testimonya subject for cross examination. Straight to the point. Kini ni ang i-evaluate ang iyang testimonya after. Pero as early as now, paggawa sa video, may gala i-discredit na yun, medyo off gamay. Kana, paminaw na, kay maghatag mag-lead. Ang atulon, ang lead man na sa usa mga higala. Kanang moingon ta nga, kay wa may probative value, kay wa may notaryo. Medyo unya na step by step lang sa ta. Kay bitag na po yung notaryo, may nguman, kay na-diferensya ang pag-notaryo. Ganay hunong. No? So ato ni tagag pagtagad mga sukit tigpaminaw. Kini ni ang iyang video ha. Pero kini iyang video, tinuray lang, atong evaluate kay na mga portion nga ang tagag pagtagad. Kay chairman gud siya sa Appropriations Committee, so kibaw siya dihan dapita. Pero kani niya pag-ingon pod nga, wa ko no say labot sa kunong wa ko sa nadawat sa kunong kwartaan medyo maglisod sa tagtuon ng napita ha. Limang kag ikaw may nasuguan nila niya wa nagyo imo kay. Straight to the point. Okay, before ta maadto mahigalas to mga local nga mga issues ato sang balikan kadali ning pamahayag ni Saldico pero unyang taud-taod may sigot tag local issue kay ang ICI nagsusi man mahigala sa mga flood control projects. No, but before ana ato sa nahon kadali ni si Saldico be kining iyang kaduhang video. Sa tong iyang pamahayag kasamang names ang iyang kaduhang video ug iandam na sa ang ikatulong video. Okay, proceed names. Nila Pangulong Bongbong Marcos at Speaker Martin Romualdez
mag-insert or magpasok ng 100 billion worth of projects sa BICAM. Sana po ay hindi nila ako mapatay bago ko mailabas ang lahat. Ginawa ko lang ang utos sa akin, pero ngayon, handa na akong harapin ang lahat. Ginagamit ng administrasyon ang buong resources ng bansa para tumahimik ako. That he will shoot me if I will talk. Gagamitin ako bilang panakipbutas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. Okay, parto. Sadi pa masugod sa parto dong, kanidong. Ato sang kunon ha, kay maingon sila mahigala nga kining video ni Saldico ug atong i-evaluate. Kadtong porsyon na mahigala nga wa kuno sa ilabot. Wa sa kadawat, medyo maglisod tag tuo ato. Pero kanang uban portion din ha, credible ng uban nga mga pamahayag, mga higala kung atong evaluate, medyo katuuhan. Eh siya chairman sa Senate, sa House Committee on Appropriations. Mahimo po kang chairman dahil di ka sinaligan sa diha mga sukit ng paminaw. Straight to the point. But before ana, doon na niingon nga basig AI ni, kining pamahayag ni Saldico, kay naniwang man Saldico karon indekin. Pwede ba na to matapad names? Naba kay picture ni Saldico sa una nga tambok pa siya. Unya karon naniwang naman ni mga higala. Doon na mo kay mga tao nga maayo kayo mo check matanawa ang naong Saldico kanang iyang kilay lahi man. Murag doon ay kalainan ang burot sa agtang o ang iyang naong. So ang uban naningkamot og ingon mga higala nga adi man kay kuan man kining AI raman. But kini considering mga higala nga gipost ni mga kagalaan pamahayag ni Saldico unya diha gyud mga higala sa social media nga account dai. Di ba indekin sa iya man social media account gyud? Mao na nga atong gipick up ni. Kay iya man ni mahigalang social media account unya ang iyang unod na magiunod mga kagalaan. Tanaw, tambok pa sa ini kini usan ni Wang. So ang uban maingon basig AI ni, ha? Ang mga nag-evaluate mga higalag AI bag dili, ingon dili man AI. Mo na nga ko kabantay mo ang mga legitimate media outlets. Kabantay kan dayken? Di lang kita, hasta mga legitimate Inquirer, ang kinini ang Philippine Star, diri sa ato mahigala ang The Freeman, ang Sunstar. No, nga naman tungod kay kinini ang ma-counter man na og AI ba o dili. Straight to the point. Karon kung atong tan-awon kining iyang naong may kaingon ka medyo do na may kalainan. Malagmit AI ni. Pero kinini ang tan-awa pod og apil ang dunggan og noon sa ba, Ako gipa-evaluate sa ato may gala mga IT dire. Unsa man to names? AI names or dili names? Kami ingon man uban AI. Ang uban maingon nga dili man. So, manaman ni kanang AI checker. So muna nga gipunit mahigalan ning maong pamahayag sa mga legitimate media outlets kay ilang nakita dili man ni AI. Unya diha man nagi-post sa iyang social media account. Straight to the point. Pero may kag dunay kalainan sa naong malagmit nga naa gyud kay naniwang ni Saldico karon. Numero 1 mahigalang kaniwang ani. Niingon man ni mga higalang mungadto sa Amerika kay mapa-check up kay dunay gini sakit kuno dayon dakin. Naay sakit ni mo nang niadto sa Amerika. Pero mobalik daw ka siya. Wa sa pabalikang Martin. Mao man ni mga higalay iyang pamahayag. So kung malagmit dunay sakit kini si Saldico, malagmit nga nausab ning iyang panglawas karon, malagmit nga naniwang ni siya karon kay dunay gitinuoy sakit. Straight to the point. Ikaduha, kung tinuod man nga naay sakit, niniwang siya, malagmit nga mapiktaran gyud ang imong naong ana, labi na nadugangan nga na-stress ni siya karon. Straight to the point. Kanang ma-stress ka mga higala, maumang gunay numero 1 maka daot sa imong itsura. Batayanan mo gini mo na, labi na mga higala og dako na kay kag problema, di na kakamaong muda sa imong problema, labi pa may higala ka na bitaw kasimangot ng kakanunay,
maapektaran ang imong beauty ana. Ha? Nya kini problemahan gi sa gubang karon sa Saldi ko di na basta-basta oy. Kung tinuod ni nga dunay sakit, nagpa-check up man sa Amerika, malagmit na usab na gyud ang iyang panagway. Malagmit na niwang ni Sharon. Lahi sa una ba? Ikaduha, ug wa man gani sakit, ang stress mahigala karon kay gi pangita na ni Sharon, mas stress ka mahigala lima kag tibok gobyerno may nangita nimo, tibok resources sa Philippine government gigamit ang pangitaon ka. Kanang kuana makaniwang ginaw eh. Kana mga higalang dakong ka-stress niya ron, bida. Di na basta-basta mga sukit ng paminaw. Mo nang maingon niya kung nausab ni niyang naong. Tarawa gud mo ring nihugo. Nihugo sa Saldi ko. O kana gong pagpahugo mga higalas tao, pagpatambok o papahugo dali ra man kayo. Ha? Sito kanas kasamang Edward Liga sa Nadaykin. Kaya ka na mga boxer, nagtimbang anak karon dako, kay kakaron, nagtimbang anak, nagwiing anak mahigala, unyang gabi padagandaganon lang nagmaayo mga sukitig paminaw para mo hiyos, aron makakuha mahigala sa catch weight, mao man nga mga boxers. So kanang paghugo o pagtambok, dili kay na dugay. Labi na pila na gud kabuan nga nagtago-tago Saldi ko day. July pa man to inday kay no? Katong pagtago-tago ni Saldi ko, July pa. So July, June, July, August, September, October, November, by 4 months mahigala nimong magpagamay ka. Kana kung tuyuon nimong pagamay, maka mugamay na gyud kana. Nang kung wa nimo tuyo ag pagamay, do na kay sakit, mugamay sa gyud ka anang 4 months. Ha? Ya muli naman tato siya pag July, pero wa daw siya papauli So kini og mingon mahigala nga ni hugo sa Saldi ko di naman ni mao kini hugo man, dili big deal. Kanang iya mahigalang nalahi ang iyang naong. Ang importante anak mahigala nga maklaro nga dili AI kini. Straight to the point. Mao po na importante nga kung panalitan tagaan sa gigayon ni Lacson nga mo testify didto sa Senate Blue Ribbon Committee, mapangutana siya, oy Saldi, unsa man imong kalaki Saldi, AI ka o de? Unya subject sa cross examination na. So actually, kung doon nagyo mahigalay will si Lacson nga maminaw ining Saldi ko, mahimo na yung buhaton. Kaya doon na may plano unta gani sa una nga imbitaron siya may gala pinagig Zoom. Karon mo tan-aw na mo na magnalahi ning pamahayag Saldi ko, di na lang kuno dayon og imbitar. Straight to the point. O kana maklaro na mahigala niya na ang part 2 ato paminawon sa ang part 2 para maklaro tani. Okay, sige kuno kasama nga names. Part 2, okay. Again, I informed the Speaker and asked clearance about the instructions ng Pangulo. At ang sabi niya, wala tayong magagawa. Kaya po nagtataka ako kung bakit sinasabi ni Pangulo na hindi niya makilala ang budget, samantalang lahat na binawas at dinagdag sa mga ahensya ng gobyerno ay humihingi ng approval sa kanya si Sekmina Pangandaman. Bago namin ginawa o tinapos ni Senator Chis Escudero during the BICAM. Sinabi pa ni Sekmina, everything is cleared with the President. Basta importante, pasok ang pondo na request ng Pangulo. The following day, sinabi ni Sekmina, approve na si Presidente BBM sa lahat na binawasan na ahensya. Masaya na ang Pangulo dahil naipasok ang gusto niyang 100 billion insertion. Wala pong perang napunta sa akin. Lahat po ng insertion napunta sa ating Pangulo at Speaker Martin Romualdez. Okay, Fresa. Fresa. Kanang puntuhan niya nga, wag yun na adto kuno niya. Medyo dihan dapita mahigala, medyo dili kay magkatuong katawhan ang kalakiha. Kay siyempre og dinagko ko ng kortahan niya, ikaw mo oy nasuguan, ikaw mo oy og duna manggali mahigalay mga corruption ini. Kini niya ang mga tao kasabot gyud niya apil gyud kay ini. Kay ang mga tao karon maingon magkini Saldi ko kay siya magani magiduot, mao gani nangawat sa pundo. Pero ang di katuuhan sa mga tao sad niya si Saldi ko ra usa. Di mo na mahimo mahigala siya ra usa, di man na mahimo mahigala di syndicated ba ni? Straight to the point. Pero moingon po Saldi ko nga pambalihon nga siya kuno may wa makadawat. Iya na pong giluwas ang kaugalingon na ining kalakiha. Samtang yang iduot ang uban,
iyang giluwas ang kaugalingon. Tanaw na ko mahigala gi-advisean sa nig lawyer nga aron makredible ang imong pamahayag mo angkon lang unta ka gamay aron makredible, pero problema mo gud ana magamit ning imong pamahayag against nimo. Delikado pa mahigala hinuon og madisgasya siya nang iyang pamahayag. Mo na kiniya siniguro ning iya nga wa kuno naabot niya. Ya tuloy padayon mga kagalaan me. Sige no, names padayon names. Mga tao, sila Paul Estrada, Mark Tiksay, at ang aking mga security ang nag-deliver papunta sa bahay nila Pangulong Bongbong Marcos at Speaker Martin Romualdez sa North Forbes Park, South Forbes Park, hanggang sa Malacanang. Yung mga deliveries po ay merong record ang aking mga tao. Totoo po yung sinasabi ni Orly Gutesa na nag-deliver siya sa Forbes Park. Totoo din po ang sinasabi ni Orly Gutesa na nag-deliver siya sa Malacanang nung siya ay nasa Senado. Para mapatunayan ang mga litrato na deliveries ay lalabas ko po together with this video. Sa gamay lang kayo, Nems. Grabihan na yung mga baga, kadagkuan yung mga baga, oy. Mao ni ang coincide na sa pamahayag ni adtong ex-Marines nga si Orly Gutesa nga nag-deliver siya may gala sa balay ni Speaker Romualdez o nag-deliver siya dito sa Malacanang. Straight to the point. Kining pamahayag ni Saldico nagkatukma na, pero i-subject na for cross-examination. Kana kung selection, doon na selection tuyo yun nga makita ang kamatuoran. Straight to the point. O di ba lang ka na ang iya mahigala nga investigar o niya lahi day ang direksyon. Kaya kung ang direksyon mahigala nga makita ang kamatuoran, silutan ang angay silutan, hasta ni Saldico, tanaw ko ini, kanang porsyon na mahigala na iyang giluwas sa iyang kaugalingon. Apel sila ini. Kaya katong nga Gutesa dito man i-deliver mahigalas balay Saldico dito kang Martin o kang Marcos. Kining iya ron na mahayag siya mahigala iyang iduot po si Kwan. Boss-bawas sa siguro nila, hunahunang Gutesa, si Martin may pasultion og Kwan, iduot siya ra giduot. Karon bawas po siya, iduot among duha, bala ako may wa. Ato lang ni Agi katawa mga sukitig paminaw. No? Daghana ini malitaha ay makaingon man kami higalag padong sa airport ni. Mga trolley bags dagko ra ba kayo mga sukitig paminaw nya kwarta ang sud. Mao ni mahigala ang gisulti ni Saldico. Kanan niya mga gipahinganlan, maor po sa mga gipahinganlan ni Orly Gutesa. Og silakson mahigalag kining iyang tuyo gyud nga makita ang kamatuoran. Kining kang Saldico o katong kang Orly Gutesa maghatag to og lead niya sa investigation. Straight to the point. Maghatag og lead nga masubay tong tinuod ug unsa gitinuod ani. Dili kay sayo pa gani kayo gidiscredit na yung lakson mga sukitig paminaw medyo makaingon sa tayay mura maglahi ng templada. Straight to the point. Kay total mahibaw-an man na paminawa daan nya i-subject for cross-examination. Paghuman i-evaluate nato base mahigala sa iyang testimonya nya gi-cross-examine pagtan-aw dihan na mo matan-aw ang probative value nga medyo kuan man. Ay anak man mo ano bakak magdili i-subject nimo for cross-examination. Tanawon po og masubstantiate ba mga higala sa mga evidence ang iyang mga pamahayag. Kay malagmit kining pamahayag ni Saldico dili inaana ka plastada niya pamahayag. Dili inaana ka plastada. Pero kung panalitan paagi ni og question and answer, malagmit og matrigger ni mahigala og question day, mo answer ni. Na may usahay mga kagalaan nga wala ka kasultian ang butanga kayo makapangutan-a. Pero kung pangutan-on siya ana, i-trigger sa question, malagmit nga, iyan yung ma-explain. So, og silakson mahigala kining iya, tuyo gyud niya makita ang kamatuoran, kanong iya man dayong i-discredit si ko, sayo kayo pa. Ato mahigala nga balikan kadali ha. Ato padayon na to kasama nga names. Okay, names. Go ahead, names. Sige. Napa ni si kuan? Sulti? Asa ma audio ani? Okay ni o pay audio ni no? Tanawa teghanan ning mga kuan ay mga baga. Nya puno sa kwarta ni ki. Sus makaingon matag sana all. Tamag sana all. After po ng approval ng budget sa General Appropriations Act of 2025, nagtanong po ako sa DPWH kung magkano ang kailangan na ibigay sa Office of the President o ang SOP na bigayan
Ang sinagot sa akin ay 25%. Ang ibig sabihin nito, 25% ng 100 billion ang SOP na kailangan ibigay kay BBM mismo. In total, 25 billion ang napunta kay Pangulong Bongbong Marcos. Kaya ngayon ay hinahamon ko si Ombudsman Remulla kung seryoso talaga siya sa mga sinasabi niya sa kanyang press release na idadamay niya pati si Martin Romualdez kung magbibigay ako ng ebidensya. Patunayan niya ngayon ang pronouncement niya. Imbestigahan niya ang fraternity Brad at ang kanyang kaibigan na si Speaker Martin Romualdez kung talagang tutupad siya sa tungkulin niya. Imbestigahan din niya si President Bongbong Marcos. Sabi nga ni BBM nung SONA, let's do it right at mahiya naman kayo, hindi po ba? Nananawagan din po ako sa Senado na imbestigahan ang 100 billion insertion ni Presidente. Alam ko po na hindi gagawin ni Ombudsman Remulla ang hamon ko. Pero magaling ang Senado sa investigasyon at ako ay naniniwala na dahil sa kanila, lalabas ang katotohanan. Okay, mo ni ang part 2, no? So iya man ang gidaig ning Senado nga magaling. Og kini ni ang challenge sa Senate. Kay iyang gi-challenge may Remulla. Kuan na niya brother sa fraternity si Martin Romualdez. So medyo dili ka-expect nga unsa. Ha? Onya kini ni ang tanan imbestigaron gyud ni mga kagalaan kay kung tinuod manggaling ning pamahayag niko nga 25% ang sa presidente. Imagine ka kanang 25% of 100 billion. 25% of 100 billion is 25 billion god. Kadakuan ang napahak nga kantidad mga sukit ti paminaw kung tinuod manggaling. So kung ikaw investigator ka for the truth gyud ka mga higala, mayo siguro nga mapangutana iklarohon ning Saldico, klarohon ta ni imong pamahayag Saldico be. Na kay pwede ka mo-execute ang affidavit ani. Pwede ka nga maka-substantiate o dugang pa nga mga ebidensya ani. Pwede ka nga maka-array up in person. Mapasalig mi og security nimo. Inana. No, kay kini gud mahigala di man ni basta-basta. Ang security ni Saldico ron di man basta-basta kay siya man may maka-evaluate kanang naa kay threat. Saman Saldico ron nga maingon niya mahimo may galang pahilumon siya dili sa pasultihon. Ha? Di na basta-basta mahigala siya may maka-evaluate ana kung unsa ka imminent kana maong threat o dili ba. Straight to the point. Dili na komedya. So kana nga mga portion mo himuon mahigalang ipaklaro ba. So ang Senate kay magaling man kuno Senate sa investigation, gi-challenge niya ron ang Senado nga mo investigate. Ha? Kay og sayo pagkaayo niya i-discredit tayo ni election, i-dismiss dayon niya, magduda mga tao. Paminawa sa daan, i-cross-examine na ba kay mga ebidensya ni? Una pa nimo na i-evaluate kung unsay gibugaton sa iyang pamahayag, bugat ba iyang pamahayag di ba? Straight to the point. Ha? Kay kini pwede man ni mahigala mo adto sa ugwan. Although kini Saldico ron di basta-basta sa mo adto ning mga consular office. Manumpa ni dito ipapostil niya ng iyang pinanumpa ang pamahayag dito. Matrace mo sa dayon. Tan-aw na ko ini mahigalam nangita ni right timing pa Saldico ron. Nangita ni right timing. So kanang iya nagvideo iya i-post mahigala sa iyang Facebook nga account. Pero as of now nangita ni right timing pa kay imagine kang madto sa mahigala o kanang Philippine Consulate day under ba tanan ni Marcos. Di na maka-report gadayon di ana dire. Ha? Unya ka na mo execute kag affidavit isulti ba nimo nag-asa ka dapit nagpuyo. Ha? So medyo dako nang butanga mahigala nga kwan. Dili na basta-basta sa iyang kabahin sad. Straight to the point. Pero kung for the truth good mahigala lakson, makapasalig ba mo nga kana iya ipamahayag na tanan niya sa video lang una. Mo-execute sa affidavit, ipapostil niya ang affidavit, okay ba mo o ipa-zoom na siya kung na say pinanumpa ang pamahayag ron? Straight to the point. Ha? Kay kana mahigalang online nga hearing gani karon, igamit naman sa korte. Kana mag-present kag witness mahigala nga tuwa lang sa Philippine Embassy mga higala sa laing nasod, pwede naman. Adto kas consular office, pwede naman.
So kini kung pananglitan for the truth gyud ka nga hibaw-an yun ni kinsa kamaturan nganong di man nahimuon. Straight to the point. Pero daghay mga ibutang lang nga to subject for mga conditions diha. Kay mingon saldi ko nga ako lang sa isulti daan is di pa kumuuli kay basin niya kung sa mahitabo nako. Oh. So kana material kay na mahigalat tanaw gito mga bag niya mga kaigalan daghana to mga baga mura man mahigalag mo larga. Murag pang gawa sa nasod gito ha. Nag-chat ako sa Idol Aiko, good morning ha. Padong gyud kuno sa airport ha. Murag sila kuno padong sa airport. Good morning Idol Aiko. Shout out to Hannah and Joshua amping sa pagbalik to Australia. Shout out po ni Kim, DJ and Ate Flor diha sa ilang kauban karon. Okay. Mo ni mahigala ato tan-awon ang iyang part 3 sa iya mga higalang video. Kay nagsunod naman ang part 1 atong pag Biyernes. Biyernes man to day no? O Biyernes. Samtang nag-investigate dito sa Senate Blue Ribbon Committee, nigawas ni mahigalang video ni Saldico. Pagka Sabado nigawas ang part 2 inday unya ang pagka Sabado man gyapon part 3 no. Nagsunod man panggawas ng mga video. Ambot na pabakailain mo gawas ini karon. Murag iya man ay mahigalang gi pisa-pisa. Gahapon sad ang part 3. Be unsa may pamahayag ining part 3 be. Aron nga ato sa ma-evaluate mahigalas dili patamo aresto mga lokal nga mga issues karong buntaga. Arita sa ikatulo mga higala nga video ni Saldico mga sukit paminaw atong hataga pagtagad ni ining mga orasa. Yes, kasamang names. Ato sa paklaro ha nga atong gipa-check ni muna nga kining pirmirong video magod naniwang gud Saldico kay ingon tag naniwang mo sa ni hugo ba. No, nagproblema siguro o tinuod nga na sakit na maniwang gyud. Ikaduha malagmit nga ni hugo. Malagmit nga na stress siya inang problema ha karon kay laliman ka giingnan makasya mahigala nga delikado siya, no? So atong gipa-check asa man to names. Dili man kuno AI day ni. Asa man kani? Spot AI generated images in seconds. So mao ni dong. Nya sunod sa may giingon niya mo na. So mo ni ang resulta. Sige. Pwede ba nato ning makuan? Atong ma-zoom in para mabasa nato para maklaro nato ni mahigala. Na niining maong nakasuwat diri unsa may giyon check if image is AI generated. So ang tubag, we're quite confident that no AI was used when producing this image. Straight to the point. So dili ni AI kining maong image mahigala onya mona nga didto na sa iyang Facebook account o unya ang mga legitimate media outlets ni kuha gid ani mahigala kay nasuta nga kini tinuod nga pamahayag mahigalang Saldico. Straight to the point. So mo-proceed ta makigalaan diri sa iyang ikatulo nga video mga higala ini mao insidente. Sige kuno names atong ipadayon names. Katulong video part 3, okay? Basta na pa ni part 4 ha. Mura man nag-teleserye mahigalan iyang gihimo. Okay, part 3 Deliver papunta sa bahay nila Pangulong Bongbong Marcos at Speaker Martin Romualdez mag-insert o magpasok ng 100 billion worth of projects sa BICAM. Sana po ay hindi nila ako mapatay bago ko mailabas ang lahat. Ginawa ko lang ang utos sa akin, pero ngayon, handa na akong harapin ang lahat. Ginagamit ng administrasyon ang buong resources ng bansa para tumahimik ako. That he will shoot me if I will talk. Gagamitin ako bilang panakipbutas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. Okay, part 3. Kaya ngayon ay hinahamon ko si Ombudsman Remulla kung seryoso talaga siya sa mga sinasabi niya sa kanyang press release na idadamay niya pati si Martin Romualdez kung magbibigay ako ng ebidensya. Patunayan niya ngayon ang pronouncement niya. Imbestigahan niya ang fraternity Brad at ang kanyang kaibigan na si Speaker Martin Romualdez kung talagang tutupad siya sa tungkulin niya. Imbestigahan din niya si President Bongbong Marcos. Sabi nga ni BBM nung SONA, let's do it right at mahiya naman kayo, hindi po ba? Nananawagan din po ako sa Senado na imbestigahan ang 100 billion insertion ni Presidente. Alam ko po na hindi gagawin ni Ombudsman Remulla ang hamon ko.
Pero magaling ang Senado sa investigasyon at ako ay naniniwala na dahil sa kanila, lalabas ang katotohanan. Yung pong listahan ng mga projects, ilalabas ko din kasama ng video na ito. Dahil dito, mas lalong darami ang ipafile na kaso sa akin. Ginagamit ng administrasyon ang buong resources ng bansa para tumahimik ako, para masira ang aking kredibilidad. Darami din ang banta sa buhay ko at ng aking pamilya. March 2025 pa lang, si Speaker ay nagpaparinig na sa akin sa aming meeting that he will shoot me if I will talk. At pagkatapos niyang sabihin sa akin in a phone call na, "Don't come home, we will take care of you," tumawag ulit si Speaker Martin at sinabihan niya ako na pag umuwi ako will be dangerous. Kasi they might hire someone to do a rub out on me or hire the police to kill me while in jail. Una pa lang ito sa mga gusto kong ibunyag. Marami pa akong dadalhin sa liwanag. Isa na dito ay yung kay Henry Alcantara, ang DPWH boys. Ang sinasabi nilang halaga sa ICI ay 21 billion. Hindi po totoo yan. Ang totoong numero ay 56 billion pesos at yung pong halaga na yan ay kay Pangulong Bongbong Marcos at Martin Romales na punta lahat. Ilalabas ko po ang buong detalye sa darating na mga araw. Kaunting pasensya pa po. Sana po ay hindi nila ako mapatay bago ko mailabas ang lahat. Sa inyong lahat sa Pilipinas, lalong-lalo na sa aking pamilya, taos-puso akong humihingi ng paumanhin. Ginawa ko lang ang utos sa akin, pero ngayon, handa na akong harapin ang lahat. Uulitin ko po, yung pong pera, wala pong napunta sa akin. Dumaan lang po ang pera sa akin para i-deliver kay Speaker Martin Romales at Pangulong Marcos. Salamat sa inyong pag-unawa. Straight to the point. Okay, mo ni mahigala si Congressman Saldico, mga suking tigpaminaw. Kanang porsyon na yun mga kagilaan nga wa sa inadawat, medyo questionable na napitasan. Pero tanaw na ko ani, iyan ang gipaniguro mahigala nga doon ay nakatambag niya mahigala nga ay lanag angkunan ang dapita kay og imo nang angkunon magamit na batok nimo. Ato lang ni agi kato katawa mga kaigalaan ha. So, kini mga kaigsunan, dapat ni nga tagag-pagtagad. Kay labi na karon nga gi-challenge mahigala ang Senado, kay matud pang Saldico maayo mo imbestigar ang Senado, hamay maayo og kamo imbestigar ani. Straight to the point. Kay kumauhon ni mahigala mawad-an man og paglaom ang mga tao sa ato mga higalang sistema sa panggobyerno kung di na maka-investigate ang Senado aning kalakiharon. Sikat man unta ang Senate mahigala, Senate Blue Ribbon Committee, ha? Imagine ka og ari mahigala sa ombudsman medyo naduhiga naman gamay dayon ni ko itong iya pamahayag kay iya man ang Brad sa fraternity ni si Martin Romualdez, fraternity Brad mahigala ni Remulla. So pero kung magsulti si Remulla mahigala iya gyud nga tan-aw ng iyang ang iya mahigalang obligasyon isip ombudsman, di way pili gyud. Kay mingo man Saldico, dili pa ni maoday, duda ko doon na pa'y part 4 ani. Part 5 na. Kay ingo man siya nga, simula pa lang ito, una pa lang ito. Ha? Napakuno sa may galay mga detalye nga ihatag. Straight to the point. So katong uban nga nag-question mahigala ining iyang giuna-una o paggawa sa ebidensya, wa ta mahibaw ani og ngano gituyo baka niya ni mahigalang gitagi-tagira niya. Ha? O niya ang detalye mo gawas kuno sa mga detalye, mo gawas sa darating na mga araw. Straight to the point. So gitagi-tagi niya ni mga sukit tigpaminaw. No, kung atong tan-ahon, medyo ang Senate og maoy mangita sa kamatuoran mahigala pinaagis pagpangon ni Senator Ping Lacson diha karon sa Senate Blue Ribbon Committee, iya gining klarohon. Aron mga tao nga katawhang Pilipinhon doon na ba'y paglaom unta ba? Kay mabutang ninyo ang muri-muryo naman tawan tay kadaganan ani ron. Straight to the point. Pawitan ng rally mahigala sa iglesia nga ang transparency. Mahimo ba guna nga doon na investigar. Unya wa manghigala update ang mga tao aning naunsa ng investigation. Straight to the point. Kaning sa ombudsman mga kaigalaan, di na lang ta kayo atong i-manage atong expectation under mahigala sa leadership ron.
ni Crispin Remulla sa ombudsman. So ang only investigating body karon nga unta makakita ang tananday kini untang sa Senate. Kaya ang ICI wa mangani klaro sad nga mopakita silang proceedings sa mga higala. Gahapon gani mga sukitig paminaw ni Arida itong ICI diri Sugbo pero medyo dili gyud ingon gani nga na-publicize to nga manganhi sila mahigala kay og nakuan pa to nasulti pa to doon na daghang mga tao nga malagmit mo kuyog inig-investigate mahigala sa ICI. Og malagmit kung doon na daghang tao nga makakuyog malagmit nga makatudlo pag yun na sila sa ICI nga mga members asa dapita itudlo tong mga flood control projects nga nabungkag. Straight to the point. Kay lisod man ko na kayo mahigala kabantay mo bisan pag-aring Marcos. Pag-ari ni Marcos nag escort na yun kato mga politiko. Unya, do you think nga kato mga politiko tudluan tos Marcos sa dapita tong mga flood control projects nga nangabungkag? Straight to the point. At to na doon mahigala sa okay ra kato makita sa mga mata nga ligon okay ra. Kanang flood control project kung imong tan-awon kato makita sa mga mata sa mga tao medyo okay pagkahimo pagabot sa unahan naputol na Straight to the point. pagabot sa unahan nagkaanam og kagamay. So kanalandaan pag-ari mahigala sa ICI gahapon medyo makaingon ta nga sa may lang transparency klaro gyud kani ano man nga mura man og wa man ingon nga ipahibaw sa tanan daykin mura mag nabitin mi sa DYHP Armen Cebu or gituyo baka may dili nga ay lang ipahibaw ang DYHP kay masulti naman as kamatuoran. At alam ni agi katawa ha. Ora man tagi blind ani mahigala nangari na kuno sila ha. Straight to the point. Or ulahi lang gyud kayo baka ang ilang paghatag og info. Domingong dako guna daykin. No? Expected mahigala Domingo ang mga bismo ang mga sakop sa media nag-day off ana mga panahon na. Di ato ma-appreciate nga nangari sa Domingo pero kung nakahibaw patandaan malagmit makapakuyog ta mahigalag ato mga reporter sa dito or ang mga tao sad nya kanang duna ba ika nakatuod ba aning mga flood control projects basig masamok sa siguro day magpanon ang mga tao sa no kay paminaw nako daghang mo panon ani motudlo ba kay karo kon magkagod inig-ari sa mga members may gala sa ICI ibutang talang or bisan pag-aring Marcos sus nagkuyog-kuyog kato mga politiko maka-expect ana nga ilang tudlo to hay napito tong problema. Straight to the point. Pero bisan pa man ni ana, matud pa kagahapon, dunay nakita matud pa ang ICI nga mga irregularidad. Mga irregularidad nini mga flood control projects. Mo na tan-awon sad mga sukit tig paminaw. Now karon, atong balikan mahigala Saldico. Kung ang Senate kay maumanon mahigala unta mo'y atong gipaabot. Ombudsman di man ta mahigala maka ato lang i-manage atong expectation under the leadership mahigalang Buying Remulla kay si Buying Remulla pod Brad Manes Fraternity na ikonon ni Martin Romualdez so di lang kay ta magdahom kayo ato lang i-manage atong expectation kinisang ICI ato lang sige pong i-manage atong expectation tungod kay wa maganita kakita gyud mga higala sa ilang investigation. Straight to the point. So ang Senate sa naanda na o mag-investigate ang Senate ang transparency na agyod ang man og mahimo na hinuoning o ikaw lakson nay murag lain paminaon nga sa tanan nga mga Senate Blue Ribbon Committee Chairman dunay transparency niyang iya ra may way clerics lain kay nang paminaon oy straight to the point. Onya medyo kuan ba kana ang matingala ka ba so kini gi-challenge ang Senate nga imbestigaran ninyo klaro ni nya may bawaan mo sa mga tao og nalikoy bagwa malikoy. Straight to the point. Anak may bawaan mahigala nga mura maglain mga pagkakuana. Kini Saldico tan-aw nako. Wa na siguro kagwanta ni siya inday kay tao ra masagud na. Nadugay mahigala kanang tao ra sad ka. Masakitan sa kadugayan. Labi na pagtan-aw niya unsa man ning kalakiha nga kita bay nagsabot ani. Kay ngano ako ra may giduot ninyo ning kalakiha. Ay mo siya man mo gidabu-dabuhan nun. Kung tanaw ni mo mahigala ang dagan sa investigation, nabutang nga si Saldico ang giduot, luwas si Martin Romualdez, luwas si Marcos. Pero ang pagduot ni Saldico, medyo safety bang po siya dahil matusakto itong ingon ni
O tinuod ba nga miingon si Romualdez nga, ay nag-uli diri. Kami na'y bahala nimo pag take care nimo. Kana nga pamahayag ni Romualdez kung tinuod na malagmit sad nga kuan. Kay bisan pa man og si Saldico may giduot, di man sa mapriso kay man sa gawas. Unya mo ra magitaguan ni may Clarix nga kuan naghain ni siya ron. Pero bisan pa man ni ana, ngaming okay lang ka, kami na'y bahala nimo diri. Ang isip tao ba masakitan man ka kay labi na kining mga bashers, ang mga nagpakabana, mga kaigalaan, siyempre ang circle of friends, dili lang kang Saldico sa iyang mga anak inday kin nga mabuli na sad ning iyang mga anak. Mao man ay sakit diha.